Maayong hapon, kumusta? O karon na dinita panibagong joyride job ang atong himuon na karon nga mga panahon na atong oras. Alas 5:48 but advance man itong orasan no sa kaning motor. Siguro mga alas 5:30 na ron no o alas 5:35 baka sigunanang oras. Mo ni ang sitwasyon karon palibot diri sa Mercados Tugon karong orasa nga atong nabantayan nga mura og of course traffic normal no pero dili nga nakagrabe unlike sa mga previous no nga mga adlaw. Inilugay no pero lagi kung ikumpara nato sa naggabay nga mga adlaw dili ngani no ka traffic o dili ngani ka hawan ang dalan hawan ra ni kung nga uban nga traffic na ni wala hawan na ni no kung may skuta na to ang kining sitwasyon diring dapita sa may Cogon area. Minaw ang Tugon karon. Hawan kayo, Chambaw lagi kay mura og wala pa may di pa misaladan kung dalan. Dere data maagi rin. One way ko ni, mau dili. Actually dili gini siya one way but karon mura nag one way ang sitwasyon pero hawon pa gid kayo wa may nakaplastar pod no katong mga nameligya karon nga mga panahon na kuno ilang mga kono lahan mga wala pa lagi wala pa nakasugod baligya dugay karon no kay katong previous alas 5:15 wala na busy na kining maong area no but karon ingon gyapon ta nga sa Lord no medyo hawan-hawan pa ang palibot Mercado Tugon karon panahon kana ng color blue no mo na ang merkado hawan pa gyud kayo plaster kayo no murag nakurata lagi kita taon naman sa tawa kanaog din na ingon aning orasa no mo nang makaingon ta nga kining nakuratan pa kay hawan ba hawan wala po. Natiyaw mo ka na, hapit naman alas 6 ron. Hapit na alas 6 but ingani pa no kahawan. Naging mga kabaguhan. Pero sige lang no kay maybe no sa sunod ng mga adlaw mohimo gyapon tag pagtuyok dire aron atong lantawon ang sitwasyon. Nato dito po doon terminal para sa Messenger Heights. As po nila nila dire. Panituan para sa ituan sa ang mong linya. Okay. Mapalong na po ang traffic light gari. Wala pa sila nakaplastar nagsilam-ilam na mga makaplastar sila area. Kini po din diring area puno-puno ni no? Diri tong night market but karon wala pa na sila daan dumaw din yung gili pa traffic lagi organize ka dilag kayo no unlike atong mga previous na mga bulan grabe ka traffic diring kapita.
man no kay alas 5 pa to kasi orasan na to bila tagka minutes makatabo kaming traffic rin kapita. Sige, laos ta. Di oro bayan man. Okay, tuyokan ta diri. Kung balikan na wala pagyapon sila nakabasta romrad. Lagi ka usabas oras kung panasok sila magbastar. Kayo no nabaguhan ta lagi ato lagi ko ikumpara sa previous na mga bulan. Sabi ngaron nga oras wala na maglabad ni mo ulo no? Pero karon ayahay kin pumanpahon no Pelderio awan pagyapon kayo. Mga naman sabi niya ganda yun.
sa sunod gayon na kini na lamang si Zen Kahatola. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asenso ni Mohigala, pag-asenso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasenso, sa malawang nga mitabang ka nga moasenso ang Pilipinas.